Hola! Let's party! Son, catch me outside. How about that? Oh! Nakoy tulog ka joke, Glenn. Unsa man? Joke, joke, joke! Son, dapat kay bunti ka son. Son. Okay ra na son. Pa mong isa? Hola! Karong adlaw nindot ni nga challenge no. Kani nga special day gid ni. Kuyog ang amigo J Marcon. Karong adlaw among buhaton kay Chubby Bunny Challenge. Kani nga Chubby Bunny Challenge dili ni siya normal. Fight With a twist! with a twist ni siya mga brad. Katong normal nga Chubby Bunny Challenge kay murag last year to no. Karon spicy ni siya. So yeah, karon kay murag kumpleto na. Dito na! Karon kay sugdan na namo ning challenge. Kani nga challenge di ba Chubby Bunny Challenge ni siya. So di ni may tabo kung wala eh. Marshmallow! Wow! Marshmallow! Tabasco! Yeah! Tabasco of Para na sipa, na chili powder. chili powder. Yeah. So amo ipakita sa inyo ang proseso no. Unang-una mga kaibigan kay amo ibutang ang marshmallow sa among yahong. Butang son. Gamay mo kong buhok eh. Virgin pa. Ay, SPG. Wait. Sorry kuya, sorry. SPG pala. Marami-rami na. Kulang pa son, kulang pa. Kulang pa eh? Kulang pa. Lagyan mo pa. Lagyan mo pa. Ganon. Dami-dami na. Karon nga ready na among mga marshmallow. Amo na butangan og Tabasco. Lagyan mo na Tabasco! para ni sipa. Sa mga fan og Tabasco dia, kabalogin mo kung unsa kahalang ni among buhaton no. So kids, do not try this at home. Og kanang ayaw po niyong buhata sa gawas. Okay na. Oops, og di pa na mao! Di pa na mo. Naapay! Sipa. Tanang mo Chili chili powder. Kay di magid may makontinto sa isa no. Oops, nanapog ka. Tama na kuya. Medyo masakitan na tayo niyan. Okay na na son. Okay na. Karon nga ready na ang among Chubby Bunny Challenge with a twist. Karon nga magsugod na mi. So pray for us. So simple lang ang mga rules mga kaibigan no. Pareha ra sa normal nga Chubby Bunny. Pero amo na ni twist. Kuha mi isa ka Chubby Bunny, ibutang sa Tabasco nga sauce, ibutang sa mumbaba. Hantod daghan nga mga marshmallow mapuno sa mumbaba. Each marshmallow mo yung make Chubby Bunny. So Sige. kaya to ni son. Kaya. Mag-praise ata no? Praise ata ni Lord. Basin masakitan mi ani. Pero manhid naman kadiwason. Manhin na dugay. So ang goal na mo ani mga kaibigan no kay padaghanay mi og marshmallow sa mong baba. Ang pinakagamay og marshmallow na ay consequence kay di man gid mi makontento basta way consequence no. Ang pinakagamay kay mo inom og isa ka kutsara nga Tabasco. Kaya ni namo. Pray for us. So 3, 2, 1, go! sugod na mi. Isa ka marshmallow. Itos no sa Gamay ra kaya. Oy, dagan na. Halang na kay na kuya. Halang na kay. Tawa. 1, Sige. 2, 3, go. 1. Chubby Bunny. 1, Chubby Bunny. 2. Chubby Bunny. 3. Chubby Bunny. Tun halong mo kay son. Di mo good. 4. 4, Chubby Bunny. Ayaw kan aso na si kan. Wow, wala ko. Lami man. 5. Chubby 5, Bunny. Chubby Bunny. Huwag na ko'y hindi ganahan ng lami, manoon siya. Yun Ano to 6? 6, Chubby Bunny. Son kung matukan mo ko ani son. At least matukan ko tapad nimo. Mga sabi na. Dami na. Alam mo kay son. Nga lang eh. Lami ano. Lami, manoon eh. Kaya 7. Chubby Bunny. 8, nung good. 8 na day. Dali oras panahon eh. 8, 7. 7 boy, gyatay 7 boy. 7. Yung matag yung gikaon na, gyako. Oo, burat ng gani. Ano to? 8? 8, Chubby Bunny. 8. Ano naman yun? Ano na enter mo ko niya eh? Nine Chubby Bunny. Ano Chubby Bunny? Yung mga lagi wako, lagi na sulod yung wako lagi. No, yung kay Tinatan.
10 chubby bunny. Tawag ko tuya, uy. 10 chubby bunny. 10 chubby bunny. Oh, pas-pas to kay malanay man. Gilang. Yeah. 11 chubby bunny. No, ang son. Lami ko to. 12 chubby bunny. Second birthday. Chubby bunny. 12. Yeah. 13 na, 13. Nakakamay kayo! Lagan. Yeah. 13 chubby bunny. 10 chubby bunny. Anong Mga problema ko, kaya ganahan noon ko. Di ni challenge kung gaganahan ka. Yan, toy. Daog ka! Daog ka! Daw na son. Daog ka, daog ka. Yung ikaw. Dalawa ka rin mo! Dalawa ka rin mo! Longo eh. Level 2, level 2. Round 2. Round 3 minute naman. Ayun lang. Sige. Sige. One. Mag-round 2 na yun. One last Jason. Round 2 na po mga kaibigan. Mag-round 2 na may kikitanan kong chance si Kuya Jason. So dapat na ko na daw no kay para di ko makakaon ng isa ka tubas ko. Imposible. So mag-game na may. Paborito. Round 2. In 3, 2, 1. Game. Let's go! 1 Chubby bunny. 2 chubby bunny. 2 chubby bunny. 3 chubby bunny. 3 chubby bunny. 4 chubby bunny. 4 chubby bunny. 5 5 chubby bunny. 6 chubby bunny. 6 chubby bunny. Sun manhid na mga itason. Kami lang na ka na heartbroken son. 7 chubby bunny. 7 chubby bunny. 8 chubby bunny. 8 chubby bunny. Nga, kailangan ipakita. Alam mo eh. 9 chubby bunny. Ma, kung galan daw ka diri ma, make sure to like and subscribe. 9 chubby bunny. 9 chubby bunny. 10 chubby bunny. Yan na. 10 chubby bunny. Ngalong mo siya. Ano na, 11? 11 chubby bunny. 1. 11 chubby bunny. Okay. 12 chubby bunny. 12 chubby bunny. 13 chubby bunny. 13 chubby bunny. Kailangan na siya kung focus na. Ang gawas ang sipon. Ano? Yan na. Burtay chubby bunny. Daog-gaong ko. Yung kailangan mabuke. Hindi mo na akong gikaon. Oh. Yung manaw ka. No kaya. This is a sponsored video by my mama and papa. Thank you sa allowance ma. Thank you sa allowance pa. Keep them coming. Salamat eh. Kor. Since murag pildig ko nung murag ako dyan mo dawat sa consequence ano no. Hindi ko kaya. Di na siya matawa og challenge kung giganahan ka. Bitaw siya. Lami siya. Try ninyo. Dili na akong area mga best. Alang jud kay di mada. Lami siya sugod. Pero mura google magkadugay. Kira razor. Sakit. Kayo no. Ipildi man ko ano no. Dapat gina ko ni dawatan ang consequence no. Ang consequence nga moinom ug sa kutsara nga tubas ko para ni sa akong fam. So I'ma do this for you fam. Thank you guys pag-view ani. Like and subscribe. Like, subscribe. Ako na ning sugdan. Yo, Glenn. Bro. Kiss ko, bro. Ayaw bro. Ayaw bro. Ayaw bro.
Since, amigo ang Glenn Sukad High School, pagbigyan lang na to. Ikaw mabuhat? Wow, buwa po, Roy! Kami dua. Ah, sige. Kami lang dua. Kaya pus lamang na namidari. Nga, Amo na yung buhaton kay. okay kayo. Kami lang dua. Ganahan mo po siya galang. Nindot na siya nga consequence kay kami dua. Win or lose. Ikaw nga yung friendship basta mga Bisaya, bro. Bisaya. Peace bump, bro. Vlogger. Oh yeah! Son, thank you kay Son nga mudawat po ka aning consequence no. Thank you. Friend yun ka Son. So, sugdan na nato ning consequence no. Sugdan na to. Mao na ni. Sama ham tamo ko. Dili na. Ara, sige. Mano gamay man ay mo. Niga. Tawa ko no. Niga mo. Tawa marugi yung buhing. Nigaw mo yung Ang kutsara. gamay dahil ni gamay. Wait tayo na yung kutsara. Whoops! Dara. Nara day. Ready na ko ane. Ready na ko. Sa mga nag-view, tawag lang mo sa 911. O ka nang like and subscribe po para sa mua. Like and subscribe po sa channel Jason. Nasa link below, J Marcon. J Marcon! Yeah! Mga Bisaya, you! Travel Vlog! So, Son, sugdan na to. Sugdan na to. Ginusto eh. Ginusto. Oh my gigrahan yun. Minahal, nasaktan, iniwan, ngayon, Nagtabas ko. Sugdan na to. Gay. Sa kadagan, nga eh? Gamay ra po kayo no eh. Eh? Okay na Game. Ano kadagan mga kaibigan sa? Ani karaga na. Kaya tira. Muna na po, no? Yaki, bro. Game. Para sa akong mga fam, para sa akong subscribers, para sa akong viewers, para sa mga family ni J Marcon, we can do this. Lamit man jud siya jud. Our Father Game. who art in heaven. 1, 2, 3, go! I am the one. I am the one. Yo, bro, gula kang Jason. Ay, dulas mo. I am the one. Morning mo ingong maguna-una ka magking-challenge ka. Pangutan sa imong kauban kung ganahan ba niya o di. Kaya talang. Kaya ikaw kansi. Tissue mo na. So yeah, that's all for today, folks. Thank you guys sa paglantaw, thank you guys sa pag-subscribe ug sa pag-comment. Sa mga ni-comment, I love you. Sa mga ni-human ug kanang lantaw aning video you the real MVP, guys. Thank you guys sa paglantaw. Make sure to follow J Marcon, link below. Make sure to subscribe to me, Glenn Nabukay. And see you on the next episode. Bisaya vloggers, Bisaya, basta Bisaya, mga Bisaya. Oh! Yeah, marshmallow. Dagan ko yung marshmallow na bilhin. Kalibang mo na ko. Something funny. 이런 느낌 어디에서 왔는지